Alaga, kuhan pa mo. Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So ngayon among kwaon si Richmond to sa bukid niya. Si Rilona, diri siya nag-agi ni amo na lang pud igi huwatan kay para nga masakay siya namo. Nya si Bintoy siya dinhi ang bilin. Kaon na si Richmond guys, kay gabi ina nya gipakaon na ni mama. Mana kagkaon? Pagti mo sa pagkaon kay hatag uli. Kaon di ay. Unsay mo sudan? Nanagbo ka? Oh. Nanagbo ka kagani ha? Gilakas Oh. ni kay kwao niya Richmond. Nanagbo ka gani ha wala. Oh. The next day. Guys, wa may mo klase ng hinamunta. May klase guys. Oh, pagkawa ito lang guys. Guys. Parang mahal eh. Ang magkano nila na? Ang hawanan dito na sa kanong guys. Kasi magtanong si mama ba? Ano siya mag-hawana? Yang kung sa yang hindi sa kanal-kanal daw. Mahal na po din kami guys.
Ano ni guys? Dito mga kay magluto pa man din ta sa pamanghaw karon. Kaya na isda dito pares na to sa utan ng isda. Ay sa pares na itong utan sa isda. Kayo guys. Guys, ko pa kayo itong kan guys. Ano kasi ang guys, kayo ito sa mga mga para dili ko ba kaulang sa mga ulod. Guys, ko pa kayo ho, mag-upang ko. Mura na nag-isda guys na mag-upang dunggo ba. Guys, ko pa kayo. Mag-upang natin ko. Ito ko na. Huwag yung mga ano ko ano guys, bantayan. Ito po, tanaw na po yung utan niya guys. Sabi nga admi. Inside po sa isda ba? Ay, upo guys. Ay, upo guys. Upo guys. Upo guys. Cumi ang. Upo. Cumi guys ito ko. Ulo guys. Udah guys, buhat na. Oh, naku mangyapon na yun. Naigo sa sudanan. Oh, ang dali. Pagkakuan guys. Apa itong gikuha guys? Wala naman guys. Ito na ta. Ito na ta. Ay! Nari ka itong na-harvest guys. Oh. Nari itong na-harvest. Kaya pala yun yung sunod. Ano ito guys? Ito guys, ang bangkos piling. Oo, ang gano'n niya. Madako kayo mga hugot kayo. Ang tuto pa mo, ito sa apay ko. Ito saging ba? Hindi naman ako ng saging. Ito, sige na kayo. Pangundo ako din. Gunting deh. Ito naman yung gunting.
ano. Bati deh. Apa guys, kemudian naik on. Terus lagi Pak itu guys. Bunting. Aman guys oh. Pugus. Pwede na siya makilaw guys. Ano ba ito? Kanan na suka ba? Kailan mo peso? Maak. Dito ilan mo ka to? Nabulong sila tingala. Mata guys. Sakit na siya dengan nakalamok. Kamot guys. Ito kamot guys. Dito ka to. Ayun agwan. Mga Isang dito. Tagamay ra ba sa tiran ha? katal kayo ako kamot. Hi guys, good morning. So, karon guys magluto ta sa pamahaw. Pamahaw naman ni Koreana kay
Ito naman sila ng eskwela. Bintoy. Nya, si Riri nagtrabaho na pod. Si Saysay mag-practice yung sayaw niya. Nahuman naman si Koreana og kuan. Ako na po'y magkuan dani sa kusina kay siya na po'y magkuan dito sa bata. Yan mo na yung na-harvest dito guys. O nakakuha siya upo. Then ang palaya kay ang uban ng daot man. Yato ning lutuon. Unya na pagprito. Bantay sa na imong pagmangkon diha. Ano na to lutuon guys. Okay, daot man. Daot siya guys. Daot gid siya. Kanirang dili daot na atong prituhon. Prituhon na nato ni siya. Ito lang iprito ang talong. Kana pinirituhan ko na sa isda kaganihan mga nan ako nagi gasi. Yan napod tayo isda guys. Sobra na sa gibalo ni Riri ato ning lutuon. Ako ni siyang giasin kay para ako gikuan para baluno ni Riri. Na ato ning lutuon para suda na to pamahaw. Ito na guys, ato nang haunon. Ito na. Laging. Paghukad na dai, paghukad na. Ito na ba ka? Yeah guys, naka-ready na itong pamahaw. Dahil talong nga giprito. Nya isda po dahil na ang gikuan. Prito pod ka na mo ng pinaksaw kagabi eh. Mga ulo na siya nabilin. Ulo na siya nabilin guys. Nya dahil kanon bahaw. Nahon tanang bahaw. Mamahaw ta guys. Nanti guys. Cicak oh. Ikaw sa rito glasa ko. Ikaw sa glasa.
Nga unta guys. Kasi nag-weekend na kaya magto na eskwelahan. Pero siya nga, kahit ako na sila sa ilang suoton. Mula yung ilang size? Nope. Nope. Kalipat patsi. Asa mo mati yan eh? Hindi kayo isda. Ano guys, bahaw mo na guys. Ito mo. Kaulo. Manok. Ay, masayang naman niya. Hindi mo sila kaon sa bahaw. Dak pa mo ito ihaw? Wala ko sa dulo. Hindi. Ito lang. Apa? Nope. Nawala yung mga mga kubra? Kailangan teori bukan. Teori bukan. Kita mau Zay, gawa na irin, Zay. Naba. Ako may ito timuntiyan. Ang kailangan naman na siya. Yung bukog dahil nililigahi. Kailangan ko mga Pag dito na siya, magahi na yung dito. Pampu.
Ilan mo na, tuloy mo apil ang kalabasa. Dito sa ilang sa palya. Hmm. Alam sa mga pabasa. Apa yang bisa kau? Enggak nih, bersih saya bahkan dulu. Minta kayak awal. Nagani mga activity ko rin na sa eskwelahan. Mag-apil. Kasi ko man yung award graduation. Tolo! Ayaw gila, kay maulaw ta, kay naay video. Hmm? Oo, naay video ho. Ayaw hilak. Stand up. Dance. Hala, asa ka pa yung lo. Hala bal, na Richmond bal. Ato na me. Dance. Dance. Tralali, tralala, tung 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 sahur. Bye-bye. Ato na mamay. Ban ka? Ha? Hindi na masama eh. Magpangas mi sa bukid guys. Unya kay maagian ra man namo sila ni Riri ang ilang gitrabahoan. Wala mo to siya nagdala sa cellphone. Among hapitan sa snack. Nagpapalit ko ni Momon sa pan. Dayon magdala po dayon mi sa cook. Karon maka-snack pod sila dadto guys. Nga. Hey! Wa may bantay ni Richmond. Kay karon nga semana guys, pakyaw ginisay-say pa yung dito kay naaman sila kuan sa eskwelahan sayaw para daw na silang grado daw. Na ug di sila magkuan pagsayaw, practice na magkalamura siya. Unang karon nga semana, pakyaw ni niya paingon sige adto sa kuan eskwelahan. Nya si Koreana wala man na siya klase guys. Kuyog me, nana niya, ready na niya ang cook. Nya nagkuha pod si Momon sa saging kay dalhon na mo dito la mama kay dito sa Mila mama. Ikaw. Kay dito ra ko mag-upload ayon. Asa ka? Ha? Asa ka? Asa ka paingon? Ha? Ala, tunas dito. Tunas dito. Tuan na. Biyan na ta dito. Lahat na po si Richmond guys. Ito ba ka? Ito? Ha? Ito. Uy! Pero sila dani guys, naghakot guys. Ayaw, bisulod to. Ay na, inawling. Aha. Huwag kumangkon. Dili. Bisa bata dah na. Ay, Ailing. Dada na to sila sa snack guys. Kay si Riri wala man ni siya nagdala sa karon sa cellphone kay kuan. Diop. Pa snack kay naka ato sa sila pa snackon guys. Sponsor. Ay, hugo kay kamo to. Inilah kundi sa ako. Wala si Riri nagdala sa cellphone karon kay diop niya sa. Oh! Maklaro ba? Bol. No. Ma. Bol, dali bol. Ala ka, kuhan pa mo ko. Kwa, dali. May talaaw. May talaaw na taas ba? May talaaw na taas.
Amo na sila snack guys. Unya. Aguli na mi dito may paingon ilan ni Lola. Dito may paingon ilan ni Mama kay dito na may mag-upload niya. Si Mumon po nag-online class ra na siya. Yang bata kuyog-kuyog na mo ang bata guys. Mo naman sila snack. Yang mo nilang kahoy nga nangahakot. Si Riri wala pa siya dala sa cellphone kay patulid pa na mo to ang cellphone kay na langkat man naukal man namo sa tong ipapilitan kay parang makaka-video na pala yung siriri sa iyaha nga dato na migsakay sa dalan kay kuan man sa niya daot man ang dalan dan yung gakunha na dato na sa karsada ag sakay si Richmond nagsakay-sakay ra ni siya ha nagsakay-sakay ra na mong bata guys ana ning bata kay asa ang kuan to uban-uban na gini siya laag-laag na gini siya so diyan na ta sa dalan guys sakay na tag motor kay mag-akto na ta ila ni mother diyan na mi ila ni mama guys Ako karon sa ko nakaabot. amo na kagikan Iya ko na ilin. kay Umak tanaw ko ng umak kay tiyan sali ko sa ula. nya nan sa man Bayan ko sa yan. Good night.